Istorya hebat kita di mana? Sama kumpul-kumpul bisa. Tingis mga itong ilang tato ko isang gabi. Nya, saya plano nimo. Tara, may tawag ko sa Pimay. Tara, nato sa kwarta. Tara. Makita ganang malayo tos pamilya. Mura naman tag-ulod si Casillas nga nabulit sa igit na napulo sa pagantos. Wa gani ron. Musabay na kong maoy, ako magmaoy di ba? Tulog na. Atay, walang day abre dito. Di rin lang ko tulog. Utang na ako. Pwede ba ako matulog? Ano? Wala daw sa Bulmao yo. Natulog pas bukang imbuan. Tara, toton. Tara. Hala, nakaihi si Pimay. Uya ni ano eh. Asa matay tungo dani? Hindi, kinsa man pukaw ni. Ikaw na ipukaw na kay masig magmaoy pa lang na. Bulmao benta. Ikaw lang kay dako maglawas. Sige, sige. Sige, ikaw ah. Bulmoy, Bulmoy. Nako-reduce da balon. Tara, mag-inom ta. Tara. Mag-inom ta, nako balon reduce. Dili mo bangon? Bangon lagi na ron. Itsa na ko ni kanal ron. O ikaw di bala da sa kanal. Pirahon mo na til. Naman mo bangon ka dili. Ah. O, na problema nila. Mag-inom ta kay nako'y balon reduce daghan kayo. Oh, yan may pa ka. Nako'y balon Kinsa reduce. mo, wa ko kailan niyo. Ano wala nang mga kailang? Ikaw, kinsa mo ka? Tara, mag-inom ta. Si Manok. Ikaw, kinsa mo ka? Tara na. Ay! Big boss ni. Big boss, sorry sa'yo, Big boss. Nakatulog lang O, tara na, mag-inom ta. Sobrang ko sinom. Tara, mag-inom ta. Wala, dito wag, wala na ba siya? Dili na lang ta mag-inom. Hubog naman kayo ni. Sige, yato na lang natin eh. Sige, tara. Sige, ato na lang na dito. Aboton lang tika dali. Namiya pa ang inom eh. Hubog na ang pagsaboy maoy. Ganado pa noon takay ko. Sunod na lang. Aboton ako sa buhay manok. Oh. Higit naman kalagyan na imong manok. Diningaw ko ano itong manok. Idala ko nagsabungan, okay na pares eh. Alam nga wala, masukulan na eh. Gusto ka ng manuka na. Dako Gusot- kayo. Nako ulan. Dako kay tapay. Ya, totoo ka nga lalaki niya kung manok. Nga naman. Naidalang itlog. Mo ni lalaki. Ako lang ni Bretohon eh. Yatag na ko sa kuna. Ayaw po. Ngayon paritohan man mo, yan ang itlog. Kita ko rin na diyan, matagal ang itlog. ah. Gitog na yung manok ko, nagkurog-kurog ang tail. Ano mo na? Inilbius naman na. Di naman kaihawon no. Wala pa ganang gitara, wala na, kurog-kurog ng tiil. Utang na to. Na, Kondisyon kayo. may may Turbida, tapos may maoy. Nagsulo mag-inom. Hupog kaya ganyan. Ako lagi. Sabi man akong makainom natin. Wala man, nagsulo man noon. May mga tulog na lang tan eh. Biin na ito ba yan? Oh, nabiin na, oh. Saurasa na rin. Kaya kagitog na lang yung manok ko. Kung tawa kong man, kitog na. Tara, tara, Sige, sige. Dawa na. Oh, Sige. tara.
yung mekaniko dito. Hindi na pa ako dito. Papagawa ko ng motor. Pagawa ko to. Tatanghali na. Wala pa. Wala pa yung mekaniko ah. Makakain nga muna. Yun sa. Nakita ka na ba yung mahay? Saan ka na, oy? Wala man. Ha? Ano kayo magpayag motor? Wala pa ni Mata. Nahala siya, oy. Ako sa yung tawa, natulog pa. Abalo na yung trabaho. Ano yung payag motor rito? Ya, tulog-tulog pa. Nakaihi, pagkagabi eh. Oh, Imaoy! Mata na! Tugag-tugag inong gabi na nila mong mata na yun. Ay, tulog ikaw! Tulog-tulog. Bango na! Kaya na yung kapabot dito. Ayog motor. Sana na niya ba? Tara, tao. Yan po gawas. Tulong. Sang naman mo anak. Ay, sabaw. Ikaw pong sabaw. Ihubog kay kagabi eh. Salamat kayo ng manok. Asan na kakain ng gabi? Ito ah. Tina. Lagi na ko dito. Inom ito yung mga buko mura kong palahupo. Kapag kwarta, ilang gagawin. Inom na pupo. Kita ka na magabi eh, no? Mag-inom mo tata. Ang saan ang pag-inom mo nga, hubog mo ng kal. Sa akong pagkahubuga nga. Isarap ko mga presos. Ako na yung resulta. Pati makita sa tumulo. Naihi pag kagabi eh. Ay binuanggay. Isarap ko presos. Nakahiko. Naihi ka. Hubog. Dili ko sa isarap ko presos. Hubog. Yantod ka na ka na mo sa sulod. Salamat kayo po manok. Gatong gulo. Itagamboy ko yung sabaw. Ako na Ikot sa. ikupon. Saman, Hindi kayo. minom pa ka. Kana lang. Di lagi ko mo inom. Ang isa ka po. Gusto ko daghan. Ang hindi mo sakit ang ulo ko. Ikaw inom. Ang sabaw. May kiligo ako na naman rumasan ka. Salamat kayo. Tara, kita ka dito. Tara. Wag yun. Natay trabaho ko. Hindi na nung trabaho. Sakit sa ulo. Parang ko yung mga likod. Ay, kailangan ako magsimot ng inom. Karon, dapat ka dulo. Ang may trabaho ko sa motor, ako lang ang trabaho. Saan man nato na ron? Trabaho ko. Kung magyaya kang inom, ayaw ko kalimtay, dala dito. Ay unahan mo ko na bigod. Pag tuyo ko na ko dito tuyo. Kabot lang yung skina. Kita man ko sa mga trupa po na kong lahubog ko. Huwag ko ang libre. Hindi, inom na ko. Nakaihi pa na ako gabi. Ana lang, wala lagi ko kabawa na bigod. Hubog yun. Ay, hindi sa gabi eh. Lumaoy pa, wakain na. Wala lagi ko kabalo anak. Juan, hubog man.